Masakit ay kung saan mawawagi. Ilat at tulog ay bababang lang sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may langhala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating na mahilig ka? Ginaganap mo ba ang kalooban niya? Handa ka na ba upang tanggapin ang gantimpala? Suriin mo lang kung nagawa mo na. Handa ka na ba? May daming iniisip ang tao sa buhay ay hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo na hindi Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ng Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kumusta mo ni sayo sa kagabion? Nini atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko nga kanunay naghatod og mga mensahe gikan sa atong buhing nga Dios. Madiin makaplagan diha sa balaang kasulatan. na dakila. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin sa matag usa. Inang Dios padayon magatudlog magpahinomdom nga wala tay laing pangandaman og andamon kundi atong kaugalingon kun andam na bata sa pag-abot sa atong manluluwas. Handa ka na ba? Sa atong pagsugod mga kaigsuonan, nato ning ablihan o sugdan sa mga pagdahig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat o pagdahig sa kalampusan kadaugan nga iyang gihatag kanatong tanan. Akong gihangyo matag sa mga kaigsuonan sa pag-ampo pagduol ngadto sa Ginoo mag-ampo kita. Katapusan, Amahan namo nga Dios nga makagagahom, mahal. Dios nga mao'y nagatiman og naghatag kanamo kadaog ag kalampusan. Din paday naghatag kusog aron kami makapadayon sa pag-alagad kanin. Kalibo Diha sa mo pag-alagad Ginoo, imo kami gitudloan nga dunay mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Doon na po'y mga butang nga kinahanglan namong biyaan. Mga butang nga dili nimo kahimutan, kinahanglan namong talikdan o dili namo tugutan nga amo pang makitaan sa among matag pinayangan. Bless Ginoo matag usa nga sa among pagpakiuban sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Damor namong makatunan ug damor namo nga sayran Ginoo ang mga pamaagi. Kung unsay angay namong buhaton aron kami may kasiguruhan sa pagsulod sa dapit nga wa nay katapusan. Dapit nga mabati namo ang imo presensya. Dapit Ginoo nga wala nay kasakit o wala nay mga balatiag uban pa. Dapit nga puno sa kalipay, puno sa kalinaw, lunlon nga kalipay, diin ang mga kari sa imong gingharian. Bless Ginoo matag usa sa amo karong panaguban, diin ang kalipay kalinaw ay among mabatunan ug ang paghidait kanunay masinatian. I declare blessing right now sa matag usa in Jesus name. Amen og amen. Maayong gabi, maayong pakig-uban. pagluha at dadalhin Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan ug angay nato nga pamaladongan kun unsay angay nato nga masayran kini bitaw pagpangandam sa pagsulod sa dapit nga wa nay katapusan nga mao ang bagong langit ug bagong yuta. Mao nay angay natong tun-an samtang napatas kalibutan. Dili ang mahitungod sa kaluwasan nga maoy kasagarang gilalisan sa ubang mga simbahan. Kasagaran mga kaigsuonan ang gilalisan kaluwasan. Wala gyud hisguti kasagaran mga kaigsuonan kung imong imuhang pamalandungan diha sa social media.
dili kaayo mahisgutan ang pamaagi o gikinahanglan buhaton unsaon makasiguro ang tao sa pagsulod sa bagong langit o bagong yuta. Itong hinumduman dili tanan mga kaigsuonan nga mga Israelita nga nauluwas or giluwas sa Dios sa Ehipto nakasulod sa yutang saad. Kunya kung imong lantawon ang kahimtang sa mga Israelita mao ni salamin ug panig-ingna nato nga mga katawhan nga nahimo tang katawhan sa Dios pinaagi kang Kristo. Ang mga Israelita, mga kaigsuon na nahimo silang katawhan, nakaalagad sila sa Dios, pinaagi sa gahom sa Dios nga nakang Moses. Giluwas sa Dios ang mga Israelita, pinaagi sa pagpadala sa Dios ni Moses, o giluwas sa Dios ang mga Israelita gikan sa dapit sa Ehipto, apan dili tanang mga Israelita nga naluwas nakasulod sa yutang saad nga maong Kanaan. Og diha sa New Testament mga kaigsuonan sa panahon ni Ginoong Jesucristo gikan sa Mateo hangtod sa Revelation, giklaro gipakita diha mga kaigsuonan nga dili tanan nga mingtuog midawat ni Jesucristo andam nga mopuyo didto. Kay kung imong lantawon mga kaigsuonan sa panahon pas mga apostoles, daghang mga tao nga nagtuo nga sila luwas na apan ang gingharian sirado pa. Kaya nga naman daghang mga taong nagtuo nga luwas na pinagi sa pagtuo apan ilalom gyapon sa bisyo. Handa na ba ta? Pwede nimo nang ipangutana sa imong kaugalingon og sa imong mga kailag pamilya, brad, sis, ate, kuya. Andam na ba ka sa pag-abot ni Ginoong Hesus? Pananglitan mo abot si Ginoong Hesus, andam na ba ka? Na malandong ba ka ni ini samtang buhi pa ka? Na malandong ba ka? Na malandong bata mga kaigsuonan samtang may kusog ug ligon pa? Kay kasagaran ang tao mga kaigsuonan isa pa makapamalandong kung hapit na. Ana bitang giingon nilang magtinga na. Dili biyo no, dili gyud na nga igsuon malikayan nga moingon ta nga simba ko, dili ang ta na mahitabo. Unsa man robot ta? Kanang robot gani mga kaigsuonan na man gani katapusan kay matud pas bala ang kasulatan tanang butang nining naong sa kalibutan may katapusan, ang walay katapusan ang pulong nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Mayo nga pakiguban, maayong gabi, may pagpaminaw gikan sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa Shine FM 101.3 diri sa ato ang FM station 101.3 mga kaigsuonan nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, sakop sa probinsya sa Cebu. Mayo nga pagpaminaw, mayo pagiguban, good evening sa tanan nato mga kaigsuonan diha sa sitio Linaw, sitio Ampag. Mayo nga pagiguban ni Brother Jason, Sister Christy, good evening. Mayo nga pagiguban, mayo nga pagpaminaw sa ato mga kaigsuonan diha sa sitio Tubod. Ilang Brother Moses nga matod pa, Pastor, kanta kanunay ang ginikanan para ma-memorize yun ako, Pastor. Mayong gabi may pakiguban Brother Moses o ni Brother Pedro Arsola, good evening. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati, happy listening sa atong mga kaigsuonan, mga Dinoyo family, mga Alianic family diha sa Pandag, good evening. Og sa atong mga kaigsuonan diha sa sitio, atong mga kaigsuonan diha sa sitio Kalugtugan, siyempre no. Mayong gabi may pagpaminaw sa tanang naka-follow, naka-view sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko nga mao'y gihimong instrumento aron ang pulong sa Dios atong madungkag masabtan sa atong pagpuyo sa kalibutan. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw, ilabi na sa atong igsuon si Shiel, Rachel, maayong gabi Pastor og sa tanang mga anak sa Ginoo nga nagsunod sa imong live kununay. Matod pa ni Liti Gundaya. Wow, good evening Pastor and family. Salamat nga makadungog na pod mi sa Word of God nga may atong kinabuhi. Importante gid mga kaigsuonan makadungog makabati ta sa pulong sa Dios kay sa panahon nga kita makadungog makabati sa pulong sa Dios ang ato ang kasing-kasing atong kinabuhi may paglaom. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpamati ni Roel Lacson. Blessed evening Pastor Gideon. Maayo nga pakiguban og happy watching ni Sister Nars Buyan nga nanuka diha sa Bohol.
si Brad Agaw Albert Dinoyo, maayong gabi pastor og sa tanang mga igsoon sa Ginoo. Maayong gabi ni Gaw Albert og ni Day Pamila og ni Gaw Joel og ni Day Cora. Good evening. Salamat sa atong buhay nga Dios. Maayong gabi sa mga De Villieres family, mga Dinoyo family ug mga Tamayo family. Good evening. Sa ato nga pagpangalagad mga kaigsuonan, dili gyud nato kalikayan og dili gyud nato mapugnan dunay mga panahon nga dunay kaluyahon apan timan ini. Duna tay Dios nga nagsaad nga mulig-on nato aron kita makapadayon sa pagdaig sa Dios. Mayo nga pagkiguban, mayo nga pagpaminaw. Happy listening ni Bing Dandan. Good evening Pastor Gideon og sa Tibok family. Si Maragino Parinasan Alan, matud pa mayong gabi Pastor watching from Sagbayan, Bohol. Musta mo diha sa Sagbayan, Bohol? Ang Diyos magpanalangin, matod pa diri ni ikaw lang sapat na. Pagkanindutan, no? Matod pa diri maayong gabi, Pastor, og sa tanan nato nga kaigsuonan request kog awit makalangit imong guni. Ato tagad pagtagad ang mga request diri nga niabot mga kaigsuonan. Unang-una, imong guni diri lamang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Imi Kudog. Happy Sunday Pastor, shout out from Davao City. Pagkanindutan, no? Ato pakpakan ng Dios. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Randy Putin Sr. Mayong gabi Pastor, God bless watching from Mabuhay, General Santos City. Request kong kanta Pastor, Singgit. Singgit yun, no? Singgit sa mga pagdaing. Bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalan mo akong ngalan, kitawag mo gayong tako, di man kinahanglan imong Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati ni Jorly Salvia Pigalan. Good morning Pastor, og sa tanang nagsunod sa imong programa, pwede request kanta Makalangit Pastor Gugmang Manongon og lahutay lang. Salamat Pastor and God bless. Happy Sunday sa tanan. Kumusta mo? Matot pa kumusta mo stamos? Kumusta? Mga pulong mga kaigsuonan nga madunggan pakanhi nga kaniadto mga kaigsuonan atong madunggan sa atong mga kagilaan pagpangumusta. Gani diha sa Biblia mga kaigsuonan matud pa pagpangumustahay ingon nga mga igsoon diha kang Kristo. nanong gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa talan, nagpalan mo akong ngalan, kitawag mo gayong tako, di man kinahanglan. Mayong pagpaminaw ni Sister Maragino Parinasan Alan, request song Pastor Labod. Salamat, you're welcome. Matot pa diri ni Birisyo Chunggi. Good evening. Matot pa, happy Sunday everyone. Good evening Pastor, uban sa imuhang pamilya or pamilya. Musta kamo? Salamat sa Ginoo, malipayon, madaogon, ug labos sa tanan, giubanan sa Dios. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban, matud pa, request ko Pastor, ikaw akong kusog, ikaw akong kusog, ikaw ang kusog. Kay nagika ni Veresio, Chongi City. Si Riami is Odarby, maayong gabi Pastor, request ko song Tumawag Ka. Buhat ang tanan, di man ta kinahanglan, kung mga imong gipalabas, takos kang alagaran, mga salaki bayran. Mayong pagpamati ni Gigi Mays. Kumusta mo sis? Kumusta ang kinabuhing Kristohanon? Mangumusta ko ninyong tanan. Kumusta naman gyud ang atong kinabuhing Kristohanon? Kumusta mong tanan? Pwede ba na imong ipangumusta ang imuhang pamilya, imuhang katapa diha? Pangumusta? Saan? Kung ready ba? Andam na ba? Nga mosulod sa gingharian sa Dios? Ya sa Biblia mga kaigsunan giklaro gitinaw gayud sa Ginoo
nga dili basta-basta ang pagsulod sa gingarian sa langit. Pero ikaw ug ako giatiman o gitudloan sa Dios kay dili siya gusto nga sa atong pag-alagad o pagtuo makawang. Unang magpasalamat ta sa Dios nga niining katapusang kapanahonan ikaw sa gihapon og ako giandam sa Dios. Sa unsang paagi aron kita maandam og mahimong siguradong nakaandam kana bitawng magkinabuhi ta subay og sibo gayud sa balaang kasulatan. Sa atong pagtuo sa Dios, sa atong pagsimbas diha sa simbahan nga diin ta nagtiguman aron daygon halaran, yukbuan, awitan, pasalamatan ang Dios sa pangutana. Biblikal ba gyud ang atong naikinabuhing pagtulunan? Mga pulo nga gikinahanglan to kiyon, mga minsay nga angay pamalandungan sa matag usa nga gitagaag kinabuhi sa Dios nga atong gilagaran. Mayong gabi ni Rinsby Ayuban. Mayong gabi pastor og sa imong pamilya, mayong gabi usab sa tanang akong asawa og anak diha sa Hindang Lite. Mayong gabi ni Sister Maricel Henriksen nga malipayon. Onya kugihan gyud kaayo. Maglantaw ra gyud mi sa imuhang video diha sis. Iniglantaw na mo sa imong video mungi si pumig-apil kay samtang makakita mi sa bisag unsa ka base malipayon mapahiyumon gyapon mo nagiingon nga way paglubad Sister Maricel gihapon. Salamat bitaw kayo sa Ginoo no, sa imong kinabuhi sis. Hello pastor og sa tanan reply na lang ko kay na ako was sa work karon. Naagid sa work. To ang pasalamatan ang Dios nga ang Dios magauban magapanalipod kanimo. Okay. Awit makalangit aritas kinsay-kinsay, aritas mga pagday nga request diri singkit. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagpamati matud pa ni Sister Maricel Henriksen. Okay, salamat ay kayo no sa pag-share sa ato ang programang pulong mo kanibuhi ko. Imagine na bisag naa say trabaho bisan og unsa ka busy nakahimo pagyapon sa pag-share sa atong programa ngadto sa atong mga atong iyang mga kaila or mga friend no. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagabi ni Brother Wells sa Nipa nga nano ka desto monoy. Uban ni Sister Tonia, maayong gabi may pagiguban ninyo diha Brad Rowell og ni Sister Tonia og mga kaigsuonan nato diha mga kabatan-onan. Good evening. Sa mga kasilinganan, good evening ug maayong gabi. Akong gideklarar og ako ang giampo gituohan nga ang Dios paday nag-uban nagpanalangin kaninyong tanan. Karon ang adlaw sa pagmaya. Apan kinsa man ang makasinati sa pulong pagmaya, mga Kristohanon nga kanunay nagmatinod-anon. Kay ngano mga igsoon ang Kristohanon nga matinod-anon? The word matinod-anon nagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan. Nagsunod sa iyang mga pamaagi. Mao man ay mga taong Kristohanon nga matinod-anon og kanunay nang madaugon og nagpuyo sa panalangin, panalangin nga langit noon. Mayo nga pakiguban ni Paterno Tadim. Mayong gabi Pastor Gideon from Bulawan, Mabini, Bohol. Matapagable sa programa. Si Akira Manukan. Maayong gabi Pastor, maayong gabi og maayong nga pagpaminaw ni Alay Junior. Happy Sunday diha nimo Pastor. Og maayong nga pagpaminaw ni Susana Pablio nga nakal sa Taiwan. Thailand, sorry no, sa Thailand. Maayong gabi Pastor og sa tanan mga Kristohanon dalaygon ang atong buhi nga Dios. Maayong nga pagpaminaw, maayong nga pagpamati ni Romelita Bugais Pilisco. Happy Sunday to all og kanimo Pastor. Na ako'y ipangutana, nagdamgo ko Pastor nga ang akong sister sa unod ning hatag nako og bata nga babay. Salamat Pastor sa nga tubagan. Okay, kung naaga ni inaana nga mga damgo, mga kaigsuonan, nagisgot na sa buluhaton. Na ay mga buluhaton nga angay nimong pangandaman,
mga trabaho nga angay nimo nga kanang makitaan. Buluhaton na siya. Labi na kung babae muna nga paghisgot gani kag bata nga ihatag, bata nga ipial buluhaton. Trabaho. Si Jocelyn Alboris, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo nga kanunay siya nga nag-uban og matag-isa nga mga anak sa Dios. Imano? Salamat sa Ginoo. Si Gingging Simpron, maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios sa tibok mong kinabuhi ug sa tanang nagsunod sa programang Pulong Mo Kinabuhi ka. Gika ni Chari Arteaga, matut pa maayong gabi, Pastor. Please request song Tanging Alay Ko. Amo na gikanta dire sa ato ang panimbahon diri sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Gikanta ni sa mga De Villieres family. Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati. Matut pa ni Ruel Sanipa. Good evening, Pastor. Kumusta? Dalaygon ang Dios nagmadaogon. Salamat kaayo no sa Ginoo nga kanunay nag-uban kanatong tanan. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha, Brother Ruel. Si Judeline Enriquez, God bless you, Pastor, og sa imuhang tibok pamilya. Si Marilyn Mar Garcia, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na sadmi sa pulong sa Ginoo kauban sa akong pamilya na minaw mi diri sa Poblasyon Benonido, Bohol. Kini bitaw mga Kristohanon, mga kigsuonan kanunay yung malipayon. Matod pa sa awit bisan dunay alantoson. Siyempre, kang naagani kay alantoson, naghisgot na sa kadaugan. Nagpakita na mga kigson sa panalangin sa Dios. Si Leonie Canio Parinasan, maayong gabi, Pastor, og salamat sa Ginoo lain na pod nga mga pulong sa Ginoo nga among mabati karon og sa tanan nga nagsunod sa imo nga programa. Ang Ginoo mga panalangin sa tanan, Pastor. Unsay meaning sa akong damgo nga nagpaanak daw ko naa daw nagbati niya gitan-aw rasa daw sa akong mama nga mananabang manunta siya pero wala niya tabangi. Ako may niduol niya akong gitabangan hangtod na himugso ang bata. Dunay ministry nga ibutang sa Dios sa imong kinabuhi. Dunay mga tao nga nagkinahanglan sa pulong sa Dios ug niya ikaw gamiton. Ang akong advice pagtuon sa pulong sa Dios ug pagpatudlo sa mga mensahe sa Dios nga makashare ka niini. Kay ang pagpahimugso sa bata mao na ang pagpakita nga dunay tao nga nahimugso diha sa pagtuo kang Kristo Jesus. Awit pagkalangit labod diri sa ato nga programa ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Human sa awit labod akong tagaag pagtagad ang mga awit nga gi-request diri sa ato programa. Gikan ni ang Dins Tayumpante, maayong gabi, Pastor Gideon, og sa tanan na minaw sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Wendelin sa Paginia, maayong gabi, Pastor, watching from Monta Vista, Davao de Oro. Wow. Si Mimi Dalio, good evening, Pastor. Watching from Davao City, request ko kanta Lahutay. Gikan Romilita Bugais, request Pastor Katapusang Dihog. Sa balatian milagruso o gamhanan Matut pa ni Pops Zilon, maayong gabi og ni Leonie Canio Pranasan. Good evening, Pastor, request niya kog awit Kristohanong in Love. Ato anong tagaag pagtagad, no? Kristohanong in Love. Pero doon na pa yung mga witty nga awit makalangit diri sa itong programa, ha? O Diyos, ikaw ang akong kasaligan ug lauman, walay butang na malisod. Si Naomi Piano Caranel, good evening, Pastor Gideon, sa tanan ng Minaw, watching from Bulacan. Si Beverly Solieta Paraguya, good evening, Pastor, from Sagbayan, Bohol. Kamusta mo diha? Si Doris Silinio, happy hello, Pastor, hi.
One sing from Dalagit, request ko kanta Gipangga Mo Ako. Wow, no? Maunay usas amo ang gigamit nga kanta diri sa atong panimbahon. Si Luisa Tilerion kama Larry. Mayong gabi pastor, naglantaw ko sa imong live karon dugay na jud wala sunod imong live. Mao ba? Musta? Mayong gabi pastor, request kog song atong katong imong kanta sa pangalan mo Hesus. Diha kang Hesus, wa nay pangitaon pa. Pastor Gideon, Pastor Git ko happy birthday sa akong pag-umangkon nga si Arnard Canada og palihog ko apil sa imo mga pag-ampo pastor nga kayuhan sa akong amiga si Alicia Santos sa sige siyag dialysis nagdaghan salamat pastor. Paday na to nang gihangad ug paday na tong giampo atong pasalamatan ang Dios sa iyang pag-atiman. Happy birthday no sa imo pag-umangkon Sister Susana Pablio nga nanoka diha sa Thailand. Mayong gabi ni RJ Lumiton Handrake. Okay ra kaayo pastor. Wow, no? Si Michelle Bagoy. Mayong gabi pastor, patabang ampo sa akong papa nga naay sakit. Hinaot na maulian na siya. Kay si Michelle Talaingod. Okay. Si Inday Abulok, maayong gabi pastor, maayong gabi isal. Si Albert Pakatang, maayong gabi pastor og sa tanan nga nagsunod sa imong live. Salamat pastor, makadungog na pod mi sa pulong sa Ginoo. Og mga awit makapawala sa problema. Si Alfredo Idoria Ponce, good evening pastor diha pastor, watching from Dubai. Shout out ko diha sa ako pamilya Matabaw Boyna Vista. Request ko pastor dungog og himaya. Si Janer De La Rosa Istanti, good evening po pastor. Gideon watching from Bulacan. Si Randy Lisonra, nindot kayo pastor, magkinabuhi nga Kristohanon adunay kalinaw og paglaom sa mga butang nga gisaan sa Dios. Wow, tinuod yan. Si Lance Imperio Gear, maayong gabi pastor from Lapu-Lapu City. Rogin Pahardo, good evening pastor, naminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Si Luigine Gonzaga, maayong pagpaminaw si Pips Villaver o si Bericio Chungi City. Si Divine Grace Tusan, maayong gabi o maayong pagpaminaw ni Sister Teresa Les. Maayong gabi pastor Gideon Walsing Tisa Tisa Manil Lower, request ko pastor Lahutay kana. Okay. Si Ryan Kagalawan, good evening pastor, pa-shout out sa taga PCGMI organization. Si Matia Santo, maayong gabi pastor Gideon, nagsitanang kasunod sa imong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko dalaygon ng Dios. God bless you. Maayong gabi may pagkikuban ni Rosemary og Eleros da Patelia. Matod pa, hello pastor, maayong gabi pastor. Watching from Las Navas Prosperidad, Agusan del Sur. Shout out ko sa akong bana nga tuwa karon sa Saudi. Si Nerv Alim Alitipad nga kanunay nagpaminaw sa imong walay. Mayong pagpaminaw ni Alsula Bernadette. Mayong gabi pastor dalaygon ang atong buhi nga Dios. Pastor, pasensya na gyud ganiha. Wala ko kaapil sa Bible study kaniha. Perting kusugang ulan. Liti dire diha pod bisita akong amo. Okay, kira gyud. O niya pag kita ka sit up kon pagsugod no sa outline, pag kita ka sit up. Si LG Rodriguez Cadiz, good evening pastor, shout out sa mga Garces family. Sa Bosap family, sa Cadiz family. Si Austin Espinosa matod pag good evening pastor, watching from Compostela, Davao de Oro. Mayong pagpaminaw ni Cecilia Tabanaw. Maayong gabi pastor, pasalamat yun ko sa Ginoo nga nakaapas yun ko sa imuhang mga mensahe. Pastor, ako di ay si Cecilia Tabanaw, taga Catalina. Asan ang Catalina? Salamat kayo. Si Dave Mingito Garces Maninay Hihi. Okay, mao ba? Salamat kaayo. Awit pagkalangit, ako tagaan og pagtaga dirila sa ato nga programang pulong mo kinabuhi ko. Tumawag ka diri lang sa atong programa. Gikan ni Lugin Gonzaga, happy Sunday sa tanan.
God bless us all. Pwede ko mo request og kanta Huni sa Gugma. Si Tisa Tindera, hello Pastor, good evening. Kumusta Pastor? Salamat kayo sa inyong pangumusta. Okay ra jud me. Okay ra. Si Tisa Tindera, okay ako na nabasa. Matod pa og tanang nato makigsuhan diri diri karon og sa mo replay. Lihog ko request, lihog ko greet sa akong buotang husband. Si Chinchi fan busy og laba. Mao day buotan kay maglaba man gyud ay. Matot pa, bisag balikog iyahang kanta Bisaya, bisag balikog iyahang kantang Bisaya, happy kaayo. Bisag busy makasayaw jud labi na sa Christian song. Lihog ko request Pastor sa ginikanan. Mao po ni request ni si Brother Moses. Nang tutulong sa'yo. Si Girlie Salvia Pigalan dalaygon ang Dios Pastor kay nagpadaugon na jud siya kanunay naguban og nagpanalangin sa kanunay. Congratulations. Si Sister Norbita Yutrad, si good evening Pastor Gideon. God bless sa tanan dalaygon ang Dios sa kanunay niyang mga pag-atiman kanato. Request kong song awit awit kagawasan by MG Flores. Salamat and God bless Pastor sa imong tibok pamilya. Si Sunny Kuling, maayong gabi, Pastor. Salamat nakapaminaw na pod ko sa imong programa. Maayong nga pagpaminaw ni Jocelyn Olegar, Immaculata, o si RC Sanchez. Maayong gabi, Pastor, watching from Rapata, Compostela, Davao de Oro. Si Luni Canio, salamat kaayo sa pagbasa sa paghubad sa dam ko. Salamat sa Dios nga naghatag og mensahe sa pagtagbo sa mga mensahe sa mga damgo. Romilita Bugais, patod pa Pastor unsa tong meaning nga gihatag ang bata nako sa ako ang sister sa unod babay nga bata. Buluhaton gyud na siya kung naay mohatag og bata dis trabaho buluhaton. O niya buluhaton nga nagpakita nga kinahanglan nimo atimanon og ginahanglan nga imong patubo og padakon. Walay lain nga gisgutan diha kinabuhi sa tao. Si Peter Tagha, maayong gabi diha Pastor Gideon. Maayong gabi isab. Salamat sa Ginoo nga salamat sa Ginoo ug kanimo Pastor kay makakaon na pod mi sa pulong sa Dios. Request Pastor unang gugma. Salamat. Si Jesucristo, sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon.
sa Panginoon. Walay imposible gyud sa Ginoo. Salig lang, lahutay lang. Walay dili buhaton sa Dios. Ang Dios musaad mahitabo gyud na tumanon sa Ginoo. Awit magalangit gugmang maunongon diri sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Sukat pa kani adto giubanan mo ko. Sukat pa kani adto giatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunon mong gugma, nagadasi, nagalingon sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyung maunong. Hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. Sukat pa kani adto iubanan mo ako. Sukat pa kani adto iatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, kiluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunon mong gugma, nagadasi, nagalingon sa pagtuko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyung maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyung maunong. Hangtod karon nabuhi ko sa
pagkamaayo mo, O Isus, dawata ang mga alat ko. O Isus, dawata ang mga alat ko. Sa kadaghang mga talagman, mga kalisdanan sa gihapon, ikaw ug ako gipasaksis Ginoo sa iyang walay hunong nga pag-atiman ug pagtagbo sa tanan natong gikinahanglan. Nakaagitag mga katalagman, nakaagitag nakasinati tag mga kalisdanan, apan padayon taniyang giproteksyonan. Aron ikaw ug ako padayon magkadaig sa Dios nga atong gialagaran. Awit magkalangit diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, ginikanan nga gi-request diri sa ato nga programa. Ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ang agyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa modyol paansiron, ay agayot pasagdahi, ang cellphone mo tagoy, kaugmaon nila, naas pagdumalay ka ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Batanunan karon ang ayong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ay agayon pasagdai, sa email paundangan, aron makataro pag-eskwela kaginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan kaginikanan. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikanan, angay magmainampon, tulong sa Dios titigan, kay wagas Pinoy anan. Ikaw magmainampingon, kay ikaw ilang panangina, kung buhaton mo kini, ikaw mapulan, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kinahanglan ang atong responsibilidad nga mga ginikanan, dili nato kalimtan ang pagtudlo kanunay og paggiya sa atong mga kabataan. Awit magalangit ang tanging alay ko. Salamat sa iyo, aking Panginoon. Si Luigi Lugin Gonzaga, pastor na ako idam ko. Dugay naman 1987 hangtod karon wala kahibalo unsay kahulugan niini. Tinig yung pagkatugaya. Maraog na naminyuan na ning damguha. Tanging alay Naminyuan na.
Hangtod karon wala gihapon unsay kahulugan gikan ko sa tingog musugot kag sa dili akong gihatag kanimo ang medalyon sa Bulawan unsay buot ipasabot ani Pastor palihog lang. Matud pa kahulugan giingnan ko sa tingog niya kapila naman gid kakadamguha ani medalyon sa Bulawan unsay buot ipasabot ani Pastor palihog. Murag dugay-dugay na gyud tinuoran ng imong damgo sa ako nang gikaingon murag na miniuan ning damguha. Unsa gyud kinatibuk-an nga mensahe sa damgo? Naagyo na kinatibuk ang mensahe. Kung mo hisgot ta sa duha ka pulong, tulo ka pulong, dili nato makuha ang kana bitawng unsa gyud pinaka sentro nga kahulugan sa maong damgo. Prehara na sa damgo nga nataga kag itlog o niya nakamata ko Pastor unsay kahulugan. Daghan kayong pwedeng ipangutana unsang klase nga itlog, unsay kahimtang sa diha nga natulog ka. Una nga kinahanglan kung mo mangita ta og mensahe sa damgo kahulugan ini mas nindot mga kaigsuonan ang pinaka tibuok ka mensahe kanang mga panghitabo tibuok gikan sa pagsugod gyud ni ana kinahanglan ato ang makuha ang tanang mensahe. Salamat kaayo. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Orlina Tanusay Dapitanon. Mayong gabi Pastor watching from Tanawan, New Bataan, request kog song Milagroso ka. Gikan ni Brother Josepino Panan. Maayong gabi Pastor og sa tanan nga mga taigsuonan diha kang Kristo Hesus dalaygon ang buhing Dios. Nindot kayo ang mensahe sa Ginoo nga imong giwalay kaganina sa panibahon. Salamat sa Ginoo no. Dalaygon ang Dios sa ihang pagkamaayo. Human sa among panibahon doon ay nagchat mga kaigsuonan matud panangutan na siya. Pastor balay ra nang inyo ha. Balay pa na inyohang gisimbahan Pastor. Nindot kayo ang inyong panimbahon. Wow, kanindot no. Ako siyang giingnan nga balay pa. House church pa mi kay pioneering pa mi diri. Noon na tayuta nga pwedeng tukuran gyud og simbahan. Muna nga nagpasalamat ta sa Dios nga nagprovide sa giyota ug akong gipasalamatan ang Dios kabalo ko nga siya gyud nga mo provide sa tanan sa mga materyales nga gikinahanglan aron sa pagtukod sa balay alampuanan. Pusot kaluluwa di makaya ng kapag kaloob mamahaling hiyas ni gintong nilukop ang aking dalangin o Diyos ay tanggapin tanging alay ko nawa ay gamitin ito lamang Jesus wala nang iba pa akong hinihiling ito lamang Jesus wala nang iba pa akong hinihiling. Awit makalangit ang gugma mo balaanon ang huni sa gugma. Ang gugma mo palaanon putli o walay pagkabalhin daw sama-sama ulawan na dili mo lubad katahon palandungon agugmang maluntaron
sa gugma mo. Busa gisimba kung ikaw gihalaran sa kanunay, duyon sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma. Busa gisimba kung ikaw gihalaran sa kanunay, duyon sa kalipay, ning kasing-kasing ko ang huni sa gugma. Awiton ko Kumananing awit magalangit huni sa gugma. Manto natas minsay sa tuboy nga Dios. Ang tulong sa Dios mga kaigsuonan nga ato karong hisgutan. Tudloan ta sa Ginoo aron makasiguro ta nga andam sa pag-atubang sa panahon nga siya moabot sa kalibutan. Mao gini pinaka-importante mga kaigsuonan nga ato ang masiguro bitaw. Ang angay tun-an mao ang pagsulod sa bag-ong kalangitan. Mao ginay angay unta nga hisgutan ug angay nato nga tun-an sa atong pagpuyo sa kalibutan. Okay, salamat sa Dios. Ang ako magong nakita mga kaigsonan, ang akong nakita, ako ang masudong bitaw sa social media, ang kanunay nga gilalisan, kining kaluwasan, kanunay gitun-an aron maproteksyonan ang doktrina sa matag simbahan mahitungod sa kaluwasan. Pero kung imong lantawon gyud ang Biblia, yes, ikaw ug ako giluwas na ta ni Hesukristo kay mituog midawat ta niya. Ug kining kaluwasan nga atong naangkon, nabatunan, kinahanglan nato ning maikinabuhi. Pananglitan, ug dili nato na maikinabuhi. Ang mahitabo magud ana, mahimong walay bili ang imong pagtuo nga dunay Dios. Mahimong walay bili og hinungdan ang ato ang pag-ila nga doon natay Dios kung dili nato maikinabuhi ang mga pagtulon-an sa Dios. Usa nga angay gyung tun-an nato nga mga Kristohanon kana bitang kasiguruhan nga makasulod gyud ta sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Pananglitan, moabot si Jesus. Kay kanang pag-abot ni Jesus mga kaigsuonan, ang giklaro ni Ginoong Hesus mahitabo man gyud. Unya ang gipahibalo sa Dios mga kaigsuonan, ang gisugilon sa atong Ginoo kung kanus-a siya moabot, wala ni pitsa, wala ni adlaw, wala niya ipadayag kung kanus-a gyud unsang adlaw, unsang pitsaha mobalik siya. Kay ang giklaro mga kaigsuonan sa Biblia, walay nasayod bisan usa gawas lamang samahan. Bisan gani ang mga anghel, bisan gani si Jesus, wala siya masayod kung kanus-a siya pabalikon samahan. Walay bisan unsa, walay bisan kinsa nga nasayod nga mga binuhat sa kalibutan kung kanus-a si Jesus moabot. Lamang ang iyang gisugilon moabot siya sama sa kakawatan. Walay bisan kinsa nga nasayod. Doon na pag sa mga pasidaan nga mubalik siya ug moabot siya sa adlaw nga wala mo mopaabot kaniya. Kinsa ang iyang gisultihan, gisuginlan, mga tinun-an. Kinsa man na sila karon, ikaw ug ako. Kita ng mga tinun-an. Kitang mga tinun-an ni Kristo, giklaro gyud nga isa mo abot si Jesus sa mga panahon nga wala nato damha ang iyang pag-abot. Dunay mga ilhanan nga gipakita sa atong Ginoong Hesus kon unsa ang mga kanabitang mga panghitabo before siya moabot. Dunay mga kalisdanan, dunay mga katalagman, dunay giklaro diha mga kaigsunan kaguliyang sa tibuok kalibutan tungod kay sumala sa libro sa Lucas nga ma-disalign ang mga planeta. Dunay pag-uyog sa tibuok kalibutan. Dunay dako kaing linog nga masinatian sa planetang Earth.
nga mao ang ato ang gipuy-an nga kalibutan. Unya ang gipakita ni Ginoong Hesus nga panguyapan ang mga tao samtang nagpaabot sa mahitabo sa kalibutan. Apan doon na say mga gisugilon nga apan kamo tindog ug hangad sa langit kay duol na ang inyong kaluwasan. So naghisgot na pod og kaluwasan. Maghisgot na itag kaluwasan mga kaigsunan, daghan kayong kanang daghan bitaw nga hisgutan, daghang mga kahimtang ubahin sa ato ang pagkatao nga nanginahanglan og kaluwasan. Siyempre ang ato ang lawas nanginahanglan ni kaluwasan. Sa panahon nga doon na ni bation, nanginahanglan ni kaayuhan, nanginahanglan kaluwasan. Ang atong espiritu, atong kalag, nanginahanglan og kaluwasan. O sa panahon mga kaigsunan nga moatubang ta sa katapusang hukom, nagkinahanglan gyapon tag kaluwasan. Apan kung imong tun-an ang balaang kasulatan mga kaigsunan, sa magyud ta sa panahon sa mga Israelita. Ang mga Israelita nagkinahanglan og kaluwasan sa tanang bahin sa ilahang kinabuhi. Ikaw ug ako nga mga Kristohanon o magtutuo na nga nagbasag yung Biblia, bless ka, moingon ko nga bless kaayo ka nga nagbasag Biblia. Bless kaayo ko, bless kaayo ta nga nagbasag itang Biblia. Kay daghan ka itang madiskubrihan, daghan ka itang makatunan, masayran sa mga panghitabo sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita. Nindot kaayo ang atong kinabuhi karon ikumpara sa kinabuhi sa mga Israelita. Nganong moingon kong nindot? Tungod kay ang atong kinabuhi karon do na may mga panag-ingnan. Do na nay mga nanghitabo ba nga maoy ato ang mabasihanan. Giingon sa balaang kasulatan maoy salamin. Mga kaigsoon kumbaga maoy salamin sa ato ang pagkakristohanon ang kinabuhi sa mga Israelita. Ang mga Israelita giluwas sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa Ginoo ug pinaagi siyang pagpadala sa iyang alagad nga si Moses. Gikan sa pulang dagat, mga kaigsuonan naluwas sila gikan sa kanang pagkaulipon sa mga Ehipto. Unya matagkaron og unya samtang nagpanaw sila paingon sa gisaan sa Dios nga dapit nga mao ang Kanaan, matagkaron og unya nang hinahanglan sila kaluwasan. Og ang kaluwasan mga kaigsuonan nga ilang gikinahanglan masinatian lamang nila kung mamati sila kanunay sa pulong sa Dios ug mosunod niini. Hinungdan nga ang matag tao sa panahon sa mga Israelita walay laing gikinahanglan kundi ang tingog sa Dios. Mausap ang ato ang kinabuhi karon. Kung imong tan-awon ang Biblia, wala tay laing gikinahanglan nga mga mensahe kundi ang mensahe nga gikan sa Dios. Og ang mga mensahe nga gikan sa Dios ang nakanindot karon mga kaigsuonan kay plastada na kaayo ang tanan sa Biblia. Ang ato lamang ang pagbasa, ang pagdawat og pagkinabuhi niini. Maura gyud gikinahanglan natong buhaton ang pagbasa. Kung dili ka balong mobasa, mamati ka sa pulong sa Dios nga gikan gyud sa Biblia. Og dawaton og ikinabuhi. Og sa atong pagkinabuhi niini mga kaigsuonan, dunay mga pagsulay nga moabot kung tinuod bagyod natong sundon ang mga pulong sa Dios. Musugod na gani ta sa pagtikang, musugod na gani ta sa pagpamati, bisan gani sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mga kaigsuonan, naadayoy mga pagsulay, naadayoy mga kaluyahon, naadayoy mga bubabag mga kaigsuonan. Apan kung ikaw ug ako naningkamot nga motubo ang atong gugma og kanang kahibalo nga tos Ginoo, dili ka mo sibog, dili ka mo undang kay duna man kay paningkamot. Sama gud sa usa ka estudyante kung duna kay paningkamot sa imong pagtungha, bisag unsa pa na kalisod nga mga exam, ma-quizzes, ma-midterm, ma-final exam ug uban pang mga exam na pay mga assignment, na pay mga project, bisag unsa pa na kalisod, imo gyud nang mabuhat tungod kay naamang kay paningkamot, naamang kay tinguha. Dapat sa atong pagpangalagad ingon nga Kristohanon, ingon tag sumusunod ni Kristo. Well, kitang tanan mga born again. Ikaw ug ako born again. Kitang tanan mga Kristohanon. Dapat natay kanang tinuod nga paningkamot. Ang
usa ka estudyante nga tinud-anay nga naningkamot sa pag-eskwela, kanunay na siyang nagtuon. Dili na mistil pang dasigon o pahinumduman. Naa ba kay project, naa ba kay angay tunanay, naa kay assignment? No. Ang estudyante nga sincero og tinud-anay nga nagtinguha nga makahuman sa iyang pagtungha, ready na kanunay. Dili na mistil pang dasigon. Gani siya nay mudasig pasuban. Doon na say mga nakatunan. So sa may gikinahanglan mga kaigsuonan aron magmalampuson ta sa atong gitinguha sa pagsulod sa bagong langit. Dapat kitang mga Kristohanon, mga kaigsuonan, wala na tay laing pukusan. Wala na tay laing sintrohon ang pagsulod sa bagong langit ug bagong yuta. Maunay dapat ibutang nato sa atong kasing-kasing. Maunay mga mensahe nga dapat natong una-unaon. Mga igsuon ko sa Ginoo, kay ang giklaro sa Biblia, mamatay man ta og buhi nga maabdan sa pagbalik ni Hesus. Hinumduman nato dunay gyoy bag-ong langit. Dunay bag-ong langit nga gisaad ang Dios. O giklaro sa Biblia kinsa ang mga tawo nga makasulod sa bag-ong langit. Ug unsay buhaton aron makasulod ta sa bag-ong langit. Kanus ama nato buhaton ang angay natong buhaton. Siyempre kanang nagpaabot ta sa pagbalik ni Hesus. Nagpaabot ta sa bagong langit, nagpaabot ta mga kaigsuonan sa pagbalik ni Hesus. Diha nato trabahoon ang angay natong buhaton. Sa atong pagkakristohano, nasayod ba ta sa angay natong buhaton? Sa atong pagtuo nga Kristohanon ta, sa atong pagtuo nga dunay Dios, nasayod ba ta sa angay natong buhaton? Mao ni mga pangutana nga gikinahanglan natong pamalandongan. Pananglitan dunay mangutana nato. O kaha sa imuhang kinabuhi. Brad, sis, sir, ma'am, unsa may angay buhaton samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Hesus? Unsa may angay buhaton kanang pakigdebate sa pakiglalis anang mahitungod sa kaluwasan nga mo resulta ra garbo, pagyaga-yaga, pagbugal-bugal? Wala may lain natong makit-an sa mga debate. Mahitungod sa kaluwasan. Tanawa ba ang social media? Hugaw na kaayo ang mga pinulungan sa mga tao nga kunuhay na sila'y pagtuo ug ang uban mo angkon pa nga na sila naluwas. Wala may kapuslanan mga kaigsuonan. Wala may maing resulta ang imong makit-an sa mga kanang mga tao nga kanunay nakigdebate. Mahitungod sa doktrina, mahitungod sa karatula sa ilang simbahan. Makit-an hinuon og mabasahan nimo ang mga hugaw nga mga pinulungan nga nagpakita wa na gani respeto ngadto sa iyang isikatawo. Kung ikaw akong pangutan-on, do na ba kay nakatunan nga maayong kinaiya, maayong pamatasan sa panahon nga imong tutukan ang mga debate? Wala. Ang ma-highlights noon mga kaigsuonan sa mga pakigdebate, pagbugal-bugal. Walay respeto. Munang kitang mga Kristohanon, kitang mga tinunan, dapat nakapokus ta sa atong pagpangandam sa pagbalik ni Hesus. Dapat nakapokus ta sa pagpangandam sa pag-abot ni Hesus. Unsa may angay natong buhaton? Dunay mga angay natong buhaton. Ug kanang angay natong buhaton maunay angay natong tutukan nga mo'y atong trabahoon samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Jesus. Miingon si Jocelyn diri ang pagbuhat o pagsunod sa pulong sa Ginoo. Adunay mga bersikulo nga gihatag ang Ginoo aron mao'y atong pamalandungan o patalinghugan sa atong panag-uban sa paghisgot nato ni ining maong mensahe bahin sa balaang kasulatan. Ablihi ang inyong Biblia mga kaigsuonan diha sa libro ni Pedro. Unang Pedro, Kapitulo 3. Ikaduhang Pedro. Gikan ni Jocelyn Bagyo. Amin, ang mga taong hilig mo debate, kana sila angay pagalikayan. Yes. Angay yun ang likayan, sis. Mga igsoon, angay na to ang likayan. Kay wala man tayo laing makitaan diha sa mga pakigdebate. Tanawa ra ng mga pastor nga magwali nga ang ilaharang simbahan ang ilang doktrina mao ipataas, ilahang doktrina mao ginisakto ang uban dili.
Mawalay lami ang mga mensahe. Atong tan-awon mga kaigsuonan unsay angay natong buhaton, samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Samtang pagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Matod pa ni Florita Kumita, good evening Pastor, dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Ablihi ang ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 14. Usara ka bersikulo ato ang pamalandungan sa ato karong panag-uban. Miingon siya dinhi, busa mga hinugugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Dunay tulo ka mga pulo nga gikinahanglan natong tun-an. Nganong kinahanglan natong tun-an aron mao'y atong paningkamutan. Unya ang giklaro ni Apostol Pablo kining pulong paningkamot pag-ayo. Paningkamuti ninyo pag-ayo. Kung moingon tang paningkamuti ninyo pag-ayo, dapat nakapokus ka. Dapat nakapokus ta ni ining bahina sa balaang kasulatan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang tao nga naningkamot pag-ayo, una sa tanan nga atong makitaan kabalo kaunsa, dili magpadisturbo. Yes. Dili pwedeng disturbohon kay dili gyud magpadisturbo. Sa atong pagkakristohanon, wala ba ta madisturbo sa mga butang sa kalibutan? Wala ba ta madisturbo mga kaigsuonan sa kaanyag kanindot sa mga butang nga matod pas balaang kasulatan, mawagtang lamang ug biyaan lamang ug may katapusan? Ang mga butang nga iyas kalibutan kini may katapusan. Wala ba ta madisturbo niini? Daghan nga mga Kristohanon nga kaniadto grabe kaayong nakapangalagad. Pero sa dihang nakakita sa kaanyag sa kalibutan, wala na magtinarong sa pagpangalagad. Pero mao ni problema, moangkon gyapon na ipagtuo. Dili natutugutan nga kita na. Nga maayo kaayo ta, dasig kay ta sa sinugdanan, grabe ta kadasig kaayo. Unya himan-himan, nadisturbo lang ta sa kaanyag sa kalibutan, nadisturbo ra ta sa mga gihimo ni Satanas. Paningkamuti ninyo pag-ayo. Ang ako nakita sa mga mensahe, ang tao nga naningkamot pag-ayo, dili magpadisturbo. Ang usa ka estudyante nga naningkamot sa pagtuon, mupili mo adto na siyang mga dapit nga matutukan niya ang pagtuon. Matutukan niya ang pagkatuon. Pangutana, mao ba ni nakita nato sa atong kaugalingon? Mao ba kini ang atong madiskubrihan sa atong pagkakristohanon? Dunay tulo ka butang mga kaigsuonan, tulo ka mga mensahe, tulo ka pulong nga gikinahanglan natong paningkamutan pag-ayo. Una, kining pagputli. Ingon din paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli. The word putli mga kaigsuonan, wala na mahugaw-hugawi. Limpyo siya, pure siya, hingpit siya. Hingpit nga pinasaylo, wala na'y sala, wala na'y buling, wala na'y bisan unsang apan, putli. Pure. Pure na ang atong kasing-kasing. Pure na ang atong nauna. Dapat mauni atong tutukan ug mauni atong tun-an. Naunsa may mga pamaagi sa Dios ngayang gibilin sa balang kasulatan aron ato ning maatiman. Kay ang pagkaputli, mga kaigsuonan ug kining dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya ang gipakita sa mong bersikulo ato ning trabaho. Ato ning trabaho mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Matod pa sa sulat ni Apostol Pablo sa ubang mga libro dihas unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 3. Gusto sa Dios nga magpaputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. Ato gyapong trabaho ang paglikay. Ato gyapon ang pagdesisyon kung ato bang ilikay ang atong kaugalingon sa immoralidad dihas kalibutan. Matagaron og niya
ang matag tao sulayan. Testingan. Kay giklaro sa balang kasulatan ang tao nga dunay pagtuo sulayon gayud. Sulayan og sulayan og sulayan, sulayan. Kay ang pagtuo labaw pas bulawan. Sulayan man gani ang bulawan unsa pagka ang pagtuo nga mo'y modala sa kinabuhi sa tao sa gingharian sa Ginoo. Dunay mga gikinahanglan mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga angay tutukan aron kining pulong pagkaputli mo'y atong madiskubrihan og makit-an sa atong kaugalingon. Adunay mga sulat si Apostol Pablo sa upan pang mga bersikulo. Ablihi ang inyong Biblia diha sa libro sa Pilipos, Kapitulo 1, versikulo 9 hangtod sa 11. Imong makit-an mga kaigsuonan ang mga pamaagi aron ang pagkaputli madiskubrihan og makit-an masaksihan nato mismo dinhi sa atong kaugalingon. Ablihin yung Biblia mga kaigsuonan diha sa Pilipos Kapitulo 1 versikulo 9. 10 hangtod sa 11. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ako sa nga butangan og gamayng sounds para murag dili kay tamingaw ha. Mangita sa kog sounds dere. Okay. Ako sa nga butangan. Okay. Salamat kayo. I hope na mo'y nakita nga mga bersikulo sumala sa atong giingon dinhi sa Pilipos Kapitulo 1 versikulo 9-11. Ako basahon maoy akong pag-ampo nga magtubo unta ang inyong gugma. Kahibalo, kaalam sa paghukom. Gugma, kahibalo, kaalam sa paghukom. Kanang kaalam sa paghukom, dili ka kahukom og dili ka kadesisyon. May kalabutan na sa pulong desisyon. Kanang pulong paghukom. Dapat matagkaroon og unya mga kaigsuonan, nagkahamtong ta sa paghigugma. Nagkahamtong ta sa atong kahibalo mahitungod sa plano sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios. Nagkahamtong ta, kumbaga nagtubo ta mga kaigsuonan og pagdesisyon mahitungod sa paghukom. Versikulo 10, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputi kamo nga walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Mapuno unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong mga hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. So dunay tulo na usab ka mga mensahe nga angay natong buhaton aron makita nato ug mismo ang Dios makakita nga putli ta, limpyo ta, pure ta nga pagkakristohanon, pure ta ka, nga mga born again. Dili kay kanang alang-alang nga pagkakristohanon, hilaw-hilaw nga pagkakristohanon. Dili pwede mga kaigsuonan nga sa to pagkakristohanon dili taluto. Dili pwede nga init-init, bugnaw-bugnaw. Dapat mga kaigsuonan, init ta kanunay sa pagpangalagad sa Dios. Pure ta nga Kristohanon. Na imong tapad, dapat pure ta. Tinuod ta nga Kristohanon. Unsay gikinahanglan nato nga buhaton, kinahanglan magtubo ang atong gugma. The word magtubo mga kaigsuonan sa gugma, kung naatay pailob ka ni adto, damurtang mapailubon karon. Unsa may kinaiya sa gugma? Tanawon kuno nato mga kaigsuonan ang sulat ni Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 13. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4. Diha gipakita ang gugma, kinaiya sa gugma. Mapailobon, maluluyon, dili masinahon. Kung doon na tay pailob kaniadto, doon na tay kaluoy kaniadto, damor ta nga mapailobon, maluluyon karon. Damor batang maluluyon,
Damor batang mapailobon? Dapat lang. Dapat lang mga kaigsuonan. Aron sa ingon mga kaigsuonan ko sa Ginoo, makit-an ta sa Dios. Mismo kita makakita, makamatigod nga putli ta. Dapat kay Kristohanon ta. Kinahanglan magtubuon ta ang inyong gugma. Sa ko nang gikaingon, ang tao nga nagtubo diha sa gugma, nagkahamtong siya. Kung doon na may pailob ang atong kinabuhi karon, mas naapatay pagkamapailubon karon og sa palabot pang mga adlaw. May ako mga pag-ampo ingon si Apostol Pablo nga magtubo dili lang ang inyong gugma kundi ang inyong kahibalo. Pangutana, nagkadaghan ba ang kahibalo nato sa mga mensahe sa Dios? Nagkadaghan ba ang mga mensahe sa Dios nga atong gitibigan sa atong nahuna, sa atong kasing-kasing? Or nagkadyutay na ang mga bersikulo nga atong nakatunan? Ikaw ra gyud mo inasayod sa imong kagalingon. Wa ko'y kalibutan, pero timan ini. Kung nasayod ka sa imong kagalingon, mas labaw ang Dios nga nasayod sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Dili siya nato malimbungan. Dili siya nato mataguan. Dili siya nato mga kaigsuonan. Dili nato siya malimbungan mga igsuon ko sa Ginoo. Nasayod ang Dios kon nagtinguha ba ka sa pagkat-on? Doon na ba kay mga kahibalo mahitungod sa pamaagi sa Dios sa panahon nga aduna kay mga problema, sa panahon nga adunay mga pagsulay? Dapat na atay mga kahibalo mahitungod ni ini mga bahina sa kinabuhi. Unsaon man aron na atay kahibalo. Ang kahibalo mga kigsuonan, una sa tanan, makuha nato ni pinaagis mga experience, mga nasinatian. Munang ayaw ka balaka ug ayaw ka guol kung pasination tas Ginoo og mga kalisdanan. Kay damurtang makasinati kalisdanan, damurta nga makabaton og kahibalo. Tinuod na. Kanang mga praktikal nga panghitabo sa kinabuhi, damor nga dili nimo malimtan ang mga kanang imuhang mga masayran nga mga pamaagi. So ayaw ka guol, ayaw ka balaka, ayaw ka tingala nga nung naay panahon nga sa atong pagkakristohanon lutuson ta, sa atong pagkakristohanon murata og kanang ang gipakita sa Biblia gipakawalay bili. Pero timan ini siya, pwede kang walay bili sa mata sa tao, pero dili gyud na pwede sa matas Ginoong wa tay bili. Ngano man pinangga ta niya. Timan iha, pinangga kas Ginoo. Mao bitaw nang naay usa ka awit, gipangga mo ako matod sa pulong mo. Kay ikaw ug ako mga kaigsuonan, gipangga sa Ginoo. Giatiman sa Ginoo mga kaigsuonan. Adlaw ug gabi nagpadala siya og mga anghel aron iya kang atimanon. Sa panahon sa kalisdanan padayon nagapamuhat ang Dios aron ikaw matagbo. Nganong giatiman ta sa Dios aron daygo na to siya. Aron pasalamatan na to siya. Aron simbaho na to siya. Aron di ta malimot nga dunay Dios nga naghulat sa pagdaig, naghulat sa mga pagpasalamat. Nganong ato mang ihikaw? Dapat dili nato ihikaw. Dapat hinuon nato nga buhaton ang pagdahig, ang pagpasalamat tungod kay bisan unsang mga katalagman nga nasinatian sa kalibutan, ikaw ug ako kada padayon nga giatiman samahan. Imagine na, sa kadaghan nga mga kalapasan kaniadtuon sa takadautan og kamakasala karon giputli ta. Inana ang pagpangga sa Dios atua. Muna mga kaigsuonan, kinahanglan kining kahibalo mahitungod sa pagpangga sa Ginoo, dili nato kalimtan og dili nato ibaylos mga butang nga biyaan ran sa tao. Manang prayer ni Pablo kay mauman ni mga pamaagi aron magpabilin tang putli. Kinahanglan magtubo ta diha sa gugma, kinahanglan magtubo ta diha sa kahibalo,
Atong utingkayon ang atong kaugalingon ug atong eksaminon nga nagkadaghan ba ang akong bersikulo? Basig nagkadyutay na noon na. Lilain kay mga kaigsuonan nga kaniadto pinagdaghang bersikulo dasig ka ikaw niya karon. Wa na gani bisag usa ka bersikulo. Saon man nimo na pagtudlo sa imong pamilya ug sa mga tao nga diin unta ka gamiton sa Ginoo. Manganganga lang ka dito. Mga igsuon, ang pag-ampo madawat nimo ang tubag kung imong trabahoon. O nang Mateo City City, pangayo, hatagan, pangita, makakaplag, panuktok, ikaw ablihan. Doon natay trabaho, inay mo tapad. Dapat sa atong pagtuo, makita nga naatay kitrabaho. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ingon siya po, Apostol Pablo, magtubo unta kamo sa inyong gugma og kahibalo og kaalam sa paghukom, sa pagdesisyon. Kay ngano daghang mga Kristohanon mga kigsuonan, ang desisyon uyon-uyon sa kalibutan. Ang pagdesisyon mga kigsuonan uyon-uyon sa mensahe sa kalibutan. Dapat sa atong paghukom mga kaigsuonan na ay kaalam. The word kaalam, walay lain nga gihisgutan kung maghisgot kag kaalam, mensahe sa Dios. Pulong sa Dios. Ang Biblia puno na sa kaalam. Pangutana, naapabay mensahe gikas Biblia ang atong kasing-kasing? Sa pagdesisyon sa atong pagpuyo, sa pag-atiman sa atong mga anak, sa pag-atiman sa atong Pinoy-anan, sa pag-atiman sa atong isikataw, sa pag-atiman sa simbahan, pagdumala sa buluhaton sa Ginoo, mensahe pa ba sa Ginoo mo oy ato ang gitipigan? Kung mensahe sa Ginoo atong gitipigan o gisunod, timan ini na akas kaalam sa paghukom. Og ato ng responsibilidad. Matag-usa nato responsibilidad og trabaho nato mga kaigsonan. Nga kinahanglan magtubo ta sa gugma, sa kaalam, sa kahibalo ug kaalam sa paghukom. Timan ini ha. Kung duna kay pailob kaniadto, dapat lang mas mapailubon ta karon. But ipasabot, dili ka dapat mabalaka, dili ka dapat matingala. Kung dunay mga pagsulay kaniadto, mas naay mga pagsulay ang kinabuhi sa tao nga nangalagad sa Ginoo. Kay ngano man, diha nimo madiskubrihan nganong dunay magkadagko, magkalalo ang pagsulay. Kay diha nimo madiskubrihan nga nagtubo ang imong gugma sa Dios. Wow. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Unsaon man aron mutubo ang atong gugmas Ginoo, magpaduol ta kanunay sa Ginoo. Ang manag-uyab mga kaigsuonan, magkawagtang ang ilahang atensyon sa usag-usa kung wala sila'y time. Lisod kaayo ibalansi ang gitawag long distance relationship, LDR. Kaysa matagkaron og unya nag-inatubangay, nagtinabangay, nagdinasigay, nag-inistoryahanay, nagbayloanay mga mensahe. Wow, magkaduol ang gugma. Magkatubo, magkaligon ang gugma. Kung gusto ta nga mutubo ang atong gugma sa Dios, damor tang makigsulti sa Dios. Sa unsang pagi? Pinaagi sa pagampo. Yes. Pero pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Damor kang makigsulti sa Dios through the Bible. Dapat lang kay Kristohanon ta. Magbasa kag Biblia, Genesis to Revelation, balik-balikan na sa pagbasa, ug ayaw kalimti ang pagpamalandong sa mensahe sa Biblia nga puno sa kaalam. Ang libro ni Solomon mao ang panultihon. Maubitaw na niingon ang mensahe diha sa panultihon. Anak, higugma ang kaalam. Kining libro ha puno ni kaalam.
Damortang magbasag Biblia. Damortang maminaw si mensahe sa Biblia. Damor kang malig-on sa pagigugma sa Dios. Damor kang magtubo sa kahibalo, mahitungod sa pamaagis Ginoo. Una akong mga pagdasig, mga ginikanan, trabahoon na to. Ang pinaka-importante, ang pagbasag Biblia. Kung nag-memorize ang mga bata nato og mga bersikulo, mas nag-memorize unta kitang ginikanan sa pulong ni Kristo. Munang kining maong programa, dako kayo ning makatabang ninyo. Dako kayo ning makatabang sa inyong pagtubo diha sa gugma ninyo sa Ginoo ug sa kahibalo sa mga planog pamaagi ni Kristo ug sa kaalam mahitungod sa pagdesisyon sa inyong pagdumalas inyong kaugalingon. Kining maong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, gipakita sa Ginoo nga mahimo ning maayong katimbang, ingon nga maayong Kristohanon at tubangan sa Ginoo. Akong mga pagdasig, ayaw ninyo ikaulaw, ayaw ninyo ihikaw ang pag-share niini. Ubanig paningkamot og tinguha nga inyo ning mahatod sa inyong mga kaila, uban sa inyong kasing-kasing diha sa inyong mga pag-ampo sa Ginoo, nga ang mga tao nga atong siran sa pulong sa Dios panalanginan sa Ginoo. Sama kanimo kanako nga gipanalanginan sa Dios. Nga ang atong kinabuhi nagkanindot ug nagkanindot hangtod nga makasulod-tas langit nga gisaad sa Dios. Langit mga kaigsuonan nga lunlon bulawan, lunlon kalipay, lunlon nga kalinaw ug katagbawan nga dili na gyud mawagtang mga kaigsuonan. So dinhi aron maputli ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo, aron maputli ta, paningkamutan nato nga magtubo ang atong gugma sa Dios, magtubo ang atong kahibalo mahitungod sa mensahe sa Dios, ug magtubo ug magkahamtong ang atong kaalam sa paghukom. The word paghukom nagpakita nas atong desisyon. Di makakadesisyon kung di ka mukom. Dapat sa atong paghukom pinasubay sa kaalam sa balaang kasulatan. Pagpanarbaho, pagnegosyo, mga desisyon sa kinabuhi, sa pagminyo, sa pagpangasawa, pagpamana, pagpaeskwela, bisan unsa source of income, dapat naka-align sa mensahe sa Dios nga naas balaang kasulatan. Unsaon aron atong madiskubrehan, dapat ikaw ug ako magtuon ni ining tanan. Likay ang mga tao nga magsigig pasundayag sa ilang kaluwasan, unya ang kinabuhi wag gyapon hinungdan. Dapat tutukan nato ang tinuod nga mga mensahe nga mihatag og kabag-uhan ug kausaban nga nagpakita nga kita gipanalanginan sa Dios. Sunod nga angay natong paningkamutan mga kaigsuonan, matod pa ni Apostol Pedro, busa mga hinigugma samtang pag nagpaabot kamo ni anang adlaw, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli. Unsaon aron mahimong putli? Kinahanglan motubo ang atong gugma sa Dios. Kinahanglan magtubo ang atong kahibalo sa Dios. Kinahanglan na atay kaalam sa paghukom. Ayaw na kalimti ha. Mga pamaagi aron makasiguro ta nga atubangan sa Dios, putli ta. Siguruho nato nga doon natay gugma niya. Unsa gani tong mga makita nato nga nagtubo ang atong gugma, kung naa kay pailob kaniadto, dapat milawom pa gyud ang atong pailob karon. Kung naatay kaluoy kaniadto, damurtang maluluyon karon. Unsa ba gani tong gugma mga kaigsuonan? Ang gugma dili masinahon. Kung dili nakasinahan kaniadto, labaw na karon. Kung danay mga Kristohanon nga gipauswag, magpasalamat ka sa Dios. Dili kay masina hinuon taan ng mga Kristohanon nga gipauswag.
Mao na'y tinuod nga nagtubok diha sa gugma. Dapat dili na hambugiro. O niya ka na mga debate diha, dili na nimo makit-an ng hambugiro. Kung imong lantawon mga kaigsuonan, ako mo'y maulaw. Biblia mooy kisgutan, pero ang kinaiya wa na Diyos Biblia. Tinood na munang likayan nato ng mga tawana. Ingon ang Biblia, likay ang pakiglalis. Kay dili na makatabang nato. Amen? Dili makatabang nato pakiglalis. Pangutana, mga kaigsuonan, kung namoy mga pangutana, yes, makatabang na siya. Pero pangutana anang wala man ninyo masayre. Dili kay mangutana anang nasayra na. Ang gugma, dili mapaytason, dili bastos, dili mamugos sa kaugalingon. Kung doon na kay pangayoon nga wala ihatag, just pasalamat ni Lord. Ayaw pamugos. Dawata. Sama ni Job. Mga kaigsunan ko sa Ginoo. O niya unsa may gibuhat sa Dios sa kinabuhi ni Job. Nahimo ba siyang alaot? Wala. Gipanalanginan hinuon siya pag-ayo. Kay nga naman, bisan unsay na sinatian ni Job, gidawat niya ang tanan. Kay nasayod siya nga kining tanan nasayran sa Dios nga iyang gialagaran. Unsa may atong nasayran sa Dios? Unsay giingon ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 8:28. Nasayod kita nga ang Ginoo nagbuhat og mga maayong butang ni adto lamang nahigugma kaniya. Patubuon yun nato ni atong gugma sa Ginoo. Patubuon nato ni atong paghigugma. Buot ipasabot, damor nato siyang pakigsultihan, damor nato siyang daygon, damor nato siyang awitan, damor nato siyang una-unaon kay higugma nato siya. Damor gani natong una-una ng Dios. Wala na'y panahon si Satanas. Bisag unsa pay buhaton ni Satanas, wala na siya mahimo pa. Ngano man, nabisi na ta sa pagkamaayos Ginoo. Nabisi na ta sa pagkamaayos Ginoo. Ang gugma, dili mabugos ka galing magustuhan. Ang gugma dili masukanon. Dapat malipayon ta. Kanang masukanon sa puton, mabugbuot. Dapat dili na madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan. Siyempre mag-uulsad ka kung doon ay mga Kristohanon nga nagsige ra gyapon bisyo. Ang gugma mo pailob, mutuo, mulaom, mulahutay kayo. Kung doon na kay pamilya nga napas kalibutan, ayaw gyud lungi sa pagampo. Ayaw lungi sa pagpangayo sa Ginoo. Lahutay. Lahutay lang. Munang naikanta mga kaigsunan, lahutay. Dili ba may kinutuban manang tanan, kalisdanag kasakitan, dunay utlanan. Amen? Ang walay utlanan, mga mensahe sa Dios. Matapos man ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Dios magpabilin. Munang ikaw ug ako nga puno sa mensahe sa Ginoo, magpabilin sa kinabuhing way katapusan. Ingon si Pedro mga kaigsuonan ko sa Ginoo, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimong putli ug dili masaway sa Dios. Dapat mga kaigsuonan, kitang mga Kristohanon, wa na gyud tay bisyo. Dili na gyud nato hugaw-hugawan kining atong lawas sa mga butang nga makapahugaw sa maatubangan sa Dios. Ikaw ug ako gisuginlan naman gyud ta. Gitudloan na ta, giwalihan na ta, gisaysayan na ta. Gitagaan tag panabot aron atong gamiton sa pagdawat sa mensahe sa Dios. Sa pag-ila unsay maayo, unsay dili maayo. Dapat dili natutugutan nga sa atong pagkakristohanon naa pagyapoy bisyo. Dapat wala na tay bisyo. Ayaw tuguti nga sa imong pagkakristohanon nagyapo kay bisyo. Sa lawayon gyapon ka nga klase nga pagkakristohano. Mga igsoon, dapat dili nato ikumparar atong kaugalingon sa mga tao.
Dapat na hinuon na tong pangnig-ingnan si Jesus Christ. Wala siya makasala. Pero giantos niya nga siya gibutang-butangan sa sala. Kung doon na may mga panahon nga ikaw gipasanginlan, kung doon na may panahon nga ikaw gidaot, ikaw gipanghimaraot, ug uban pa nga imong mga madunggan nga mga bati, ug makapasakit, makapasalaman sa imong dughan, ayaw na tagda. Kay wala ta buhata sa Ginoo, ug wala ta luwasa aron entertainon ang mga pulong nga dili makapaayo sa toa. Giluwas o gibag-o ta o gipakamatyan ni Ginoong Hesukristo aron pag-atiman sa paghimaya, sa pag-alagad, sa pagdaig, sa pagpasidungog, sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Dili man ta kadaig, di po ta kapasalamat, dili po ta kapasidungog kung doon na tay gidawat nga mga bati nga mga pulong. Tinuod na di gyud ta kadawat, adi gyud ta kadaig. Kung naa may mga pagdaig nga atong himuon unya naa pagyapoy mga bati nga mga pulong nga atong gi-entertain, how ang kayo nga mga pagdaig? Muna inimong tapad, ayaw dawatan ang mga basura, ang mga pulong. Dili na ko na dawaton ang mga mensahe nga dili gikan sa Dios. Mga pulong gani gikas kalibutan, ayaw na entertain na. Ay mga tao nga moingon nga dili ka maayo, butbuton ka, dautan ka. Ayaw na tagda. Ilayo ang imong idulungog sa mga butang o mga pulong nga makapasamad lang sa imong kasing-kasing. Aron mahimong putli, mahimong limpyo kanunay ang imong kalag, ang imong pagbati, ang imong pangununa. Wala gyoy sa lawayon nga makita sa Dios sa imong kinabuhi. Dapat wala tay bisyo. Amen? Wala tay bisyo ha. Dapat gyud wa gyud tay bisyo na. Dili na ta magsultig dili mga maayong pulong. Puro na mga pagday. Unsa may mga buhaton nato aron dili ta masaway sa Dios. Dunay tambag si Pablo. Kanunay ning gibalik-balik sa Ginoo sa atong programa kay dako kay ning makatabang sa atong pagkakristohano. Sulti ni Pablo mga kaigsunan sa Pilipos nga angay natong buhaton sa atong pagkakristohanon aron dili masaway sa Dios ang atong ginabuhi. Pilipos kapitulo 4:8. Sa katapusan mga igsoon puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo angay daygon, mga butang nga matuod kanang tinuod gyud, dili nang butbut. Ligdong, matarong, putli, matahom, halangdon, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat, na dungog, og nakita diri kanako. Og ang Dios naghatag kanako, kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Wow. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, nagtudlo kanato. Atong hinumduman, nga samtang nagpaabot ta sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Trabaho nato ang pagpaningkamot ha. Dili ang pagsalig. Trabaho na to ang pagpaningkamot. Pagpaningkamot nga mahimong putli nga dili masaway ug dunay pakigdait. Dili na to tugutan nga sa panahon nga moatubang tas Ginoo sawayon ta niya. Hinumdumi ang tawo nga gisaway sa Dios, katong tawo nga gitagaan og panahon, gitagaag talento, gitagaag salapi, unya gilubong niya. Kabantay mo, dunay tulo ka ulipon or sulugoon nga gihimong isambingay ni Ginoong Hesus nga nakadawat og 5 ka salapi, adunay sulugoon nga nakadawat og 2 ka salapi, adunay sulugoon nga nakadawat og 1 ka salapi. Kinsa may gisaway ni Ginoong Hesus sa tulo ka sulugoon? Di ba katong nakadawat, kisa may gidaig o kisa may gisaway? Ang gidaig katong 2 ka sulugoon nga nakadawat og 5 o nakadawat og 2 nga ni multiply ni times 2 ang salapi. Pero katong tawo nga nakadawat og 1 ka salapi, iyang gilubong unya giingnan pag yun niya ang
iyang agalon. Nasayod ko istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala nimo ipugas. Nag-ani ka sa wala nimo higago. Adi ara imong kwarta. Naagi mga tao nga kusog kay mo kwenta. Especially sa panalangin sa Ginoo. Pero wala niya una-una nga kanang tanan dili iya. Wala man tayo ito mga piniyalan ramang kitang tanan. Dapat ka antigotang mudumala. Kay nga naman ingon si Jesus, bisan kinsa katong takos pila gamay, mas piyalan dapat og daghan. Aron dili ta masaway mga kaigsonan, kung unsa may gibutang sa Ginoo sa atong kinabuhi, atong kamiton nga maalagaran siya. Kung gibatangan ta og kanang talento, hiyas, abilidad, bahandi sa lapi, atong gamiton na sa pagdaig sa Dios, sa pagpataas sa ngalan sa Dios, sa paghimaya sa Ginoo. Kanus ama nato ni buhaton karon samtang buhi pa. Karon maayo pataglawas. Kay moabot ang panahon mga kaigsuonan kinetong lawas, matiguang yun eh. Naagyo ni bation. Depende po na kung giunsa nato paggamit. Yes, tinuod na. Pero bless kaayo ang tao nga kanang nalipay ang Dios. Sa manihob nga gikuha siya nga wa gyud say gibati. Natulog ra siya. Giingnan lang niya ang iyang mga anak, matulog una ko. Nibiya siya nga natulog lang. Wow, kanindot, no? Tungod kay si Job, seryoso ka. No, si Jacob, seryoso kayo. Seryoso biya si Jacob. Giking kay Abraham, Isaac, Jacob, hangtod sa 12 ka tribo sa mga Israelita. Ang 12 ka tribo gikan man sa pamilya ni Abraham, Isaac, unya dito nahimugso sa pamilya ni Jacob. Si Jacob maumantoy nakigbugno sa anghel. Unya si Jacob sa ning saad mga kaigsuonan nga, kung ubanan mo ako, sugod karon ihatag ko na kanimo ang tanan kong ikanapo. Wa panay balaod ana ha. Pero tanawa ang mga Kristohanon karon. Sighisgot og panalangin. Pero ang pamaagi aron maablihan ang panalangin, paralyze. Nganong paralyze man? Tungod kay daghang mga Kristohanon nga dili mensahe sa Biblia ang gipaminaw, mensahe sa gawas. Mensahe sa gawas. Ayaw tuguti nga usa ka nga inana nga klase nga Kristohano. Dili na tutugutan mga kaigsuonan nga masaway kita sa Ginoo. Adunay 7 ka klaseng simbahan sa gipadayag. Puro gisaway ang 5. Adunay 2 ka simbahan nga wa gyud sawaya. Dinaig Ginoon sa Dios. Pagkanindutan ng kita mo'y dayigon sa Ginoo. Oh, Ginoo na oy. Kay dili gyud ka ihatag sa kalautan ni pasagdan sa Dios nga atong gilagaran. Hinumduman na to ha, kanang 7 ka klase nga simbahan, 7 na ka kinaiya sa tao nga nangalagad sa Ginoo. May pakigdait kaniya, importante ning pakigdait. Mga kaigsuonan, ang libro sa Hebreo walay makakita sa Dios kung dili ta makigdait, kung wala tay pakigdait. Dunay 3 ka mensahe pulong nga gikinahanglan natong paningkamutan. Una, putli. Maunay giingon dinhi, paningkamutin ninyo nga mahimo kamong putli, dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Responsibilidad nato ang pagkinabuhi, pagtrabaho ug pagpaningkamot niini. Og ang Dios mag-uban, magtabang ka nato sa atong pagpaningkamot, pagpaninguha. Mga kaigsuonan, ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan. Doon na mo'y nasabtan sa pulong nga ato karong nadunggan. Ayaw tuguti nga sa imong pagkakristohanon nga nagtuo ta nga doon ay Ginoo, bisyoso ra gyapon.
Kana mga bisyo ato nang biyahan. Unsa may makapahugaw sa atong lawas, kining atong lawas templo, katong makapahugaw niini, biyaan na nato. Talikdan na nato. Hunungo na nato. Kanus amang kamo desisyon? Kanang ulahin ang tanan. Karon dapat mo desisyon ka. Mag-ampo ko mga kigsuonan. Pwede ba kang mohangad sa Ginoo? Pwede kang mupiyong? Pwede ba kang muluhod? Diha sa imong higdanan? Pwede ba kang mubayaw sa mga kamot ngadto sa Ginoo? Himuha na nga sa paagi nga nakita kas Ginoo. Ayaw buhata aron makita lamang sa tao. Buhata hinuon sa paagi nga nakitaan kas Ginoo. Isurrender ang imong kinabuhi sa Ginoo. Kung doon na may mga kaluyahon, doon na may mga bisyo pa nga imong namatikdan sa imong kaugalingon, isurrender na sa Ginoo. Doon ay mga panahon nga doon ay kahimtang sa ato ang kinabuhi nga dili ta makausap. Gawas lamang sa pagsurrender ni ini nga tos Ginoo. Itugyan sa Ginoo ang tanan. Ingna ang Ginoo, pakisultihi ang Ginoo. Lord, ni ako aron isurrender ko ang tanan kanimo. Mga butanga imong nakit-an nga dili maayo. Ako ning isurrender kanimo. Hawas ako gikan ni ini. Ipalayo ko gikan ni ini. Tabangan kas Ginoo. Kay gipangayo man nimo ni. Mga igsuon, mag-ampo ko alang kanimo kanatong tanan nga sa atong pagpangalagad mahimo tang putli ug dili gyud ta masaway ug do na tay pakigdait sa Ginoo aron sa ingon sa iyang pag-abot. Ikaw ug ako dili lang kay ang Ginoo excited kun dili kitang tanan. Magampo ko para kanatong tanan kay bisan asa man karon gibutang sa Ginoo, mana amang kas abroad na amang kas sa imong pagpanarbaho timan ini giatiman kas Ginoo, gihigugma kas Ginoo, gipangga kas Ginoo, inana ka kamahal sa Ginoo. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom niya kami ugad aron sa pagpasalamat kanimo sa imong mga pulong apan labaw sa tanan niya kami aron sa pagsurrender sa among kinabuhi kanimo. Amahan, among gitugyan diha kanimo ang among kinabuhi, among gitugyan o gisurrender kanimo ang tanan gikan sa lapalapa hangtod sa limpulo bisan sa among kasing-kasing una-una kung doon na may mga lama man sa sala kalapasan. Salamat Ginoo nga kini imong gilimpyuhan ug imo kaming gihaw-as gikan sa sala sa kalibutan aron kami takos ug angayan nga muhalad mo alagad kanimo lamang. Amahan, salamat amahan sa imuhang pagbago sa among kinabuhi. Salamat sa imuhang paglimpyo sa matagusan namo kasing-kasing. Salamat Ginoo sa kapasayloan. Salamat Ginoo sa kabag-uhan, sa tinuod nga kaluwasan o kausaban sa dagan sa among pagpuyos kalibutan. And thank you so much Lord sa kalipay, sa kalinaw nga imong gibutang karon sa among kinabuhi. Og salamat Ginoo sa pagtuo og sa gugmag paglaom nga imong gilig-on sa among panag-uban karon sa mga pulong nga among nasabtan. Padayon mo kaming gunitan, padayon mo kaming ubanan, kay wala mi mahimo kung wala ka nga mag-uban og mangulo kanamo. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamong tanan. Salamat Ginoo sa imong walay hunong nga pagpanalipod, pag-atiman dili kami malimot. Tabangi kami nga dili gid kami malimot sa imong mga mensahe ug labaw sa tanan sa imong gihimo aron kami maluwas, aron kami mabago, aron kami makaalagad og Dios. Salamat Ginoo sa imong pagbuhat sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa tanan Ginoo nga naamong naangkon ug naamong nabatunan sa among pagpuyos kalibutan. Salamat Ginoo sa Pinoy-anan. Salamat Ginoo sa pamilya. Salamat Ginoo sa mga bulwaton nga imong gisalig kanamong tanan. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran. Salamat Ginoo nga ikaw mag-una kanunay sa among kinabuhi. Mag-una kanunay sa among mga plano. Among mga plano ug mga laraw among isalig diha kanimo. Salamat Ginoo bisan pas umalabot na mong bulhaton
bisan pa sa pagtukod sa mga kasimbahanan, padayon ka maga-provide sa mga materials nga gikinahanglan niini, bisan pa sa mga buluhaton nga among gipangandaman, padayon ka o Dios nga magatagbo nining tanan, bisan pa sa mga panginahanglanon sa mga simbahan, sa mga tigumanan, sa mga programa, even Lord sa mga FM radio nga nagsangyaw kanunay sa imong mga pulong, padayon ka maga-supply, magatagbo nining tanan. I declare blessing sa matag usa. I declare healing, I declare blessing. Bisan pa Ginoo katong dunay mga gipamati, I declare healing in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. By the blood of Jesus Christ, ang matag usa nakabaton og kaayuhan, nakabaton og kabaguhan, og dunay gugma, og dunay kahibalo, og kaalam sa among pagpuyos kalibutan, kay kami imo manggitabangan. Sa among pagpamahulay uban ni kami, sa among pagkatulog proteksyon ni kaming tanan. Magpadayon kami moalagad kanimo, magpadayon kami magdahig ug magpasalamat kanimo kay amo mang masinatian ug masaksihan nga ang Dios nga amo karong giduol dili gayud mo pakyas sa tanan na among gikinahanglan. Salamat Amahan, among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, among itugyan diha kanimo ang tanan. Alang lamang kanimo o Dios ang tanang mga pagday, ang tanang pagpasalamat, himayag kadungganan, alang lamang kanimo Amahan, sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nag-atiman kanato. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanatong tanan. Ako mo ingon, inyong igsoon Pastor Gideon mo ingon sa gihapon sa tong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato. God bless and good night. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
balik